suman. Oh, diyan na. Yan na. Yan ang suman. Tagais ta purami. Okay, pero kakoy. Tagais ta purami. Oh. Ken! Oh, suman. Dali, Ken! May suman. Hi, simrang hilin eh. Hi mga kabayan. Nanapod me. Nanapos mananghilin. Karon naamis sagingan. Kay maghawob ko og dahon. Kay nakoy tiktik ato ang sumanon kay ugma. Mga tukos kurtis. Wa mo koy laing kagasa sang mga apo didto. Arang gasahan og kuan, suman nga tiktik sa mais. Kay gimingaw lagi ko dito sa mga apo. Wala namin naingon nga kuan, asa ko ng mga apo. Mo nang ang tandaon ugma atos kurtis sa mga apo. Wa mo koy laing gasa nila kay wa mo koy mamiso. Wa koy kapalit og panggasa, magsuman lang og tiktik arong malipay silang nakoy dang suman para nila. Maghawb kog dahon. Ba? Sakman. Yapon. Yapon. Kuy, di bisik ako eh. Ubi. Na. Kapag nalapon day, hawak kay kinikado. Oh, pasok ka. Ah, inita oy. Inita. Kita kang inita. Kita kang naakas boys ako na mas babaw. Yang kado init aja. Yan, tiktik. Tiktik ni Koy. Hanggang sumang tiktik sa bulan ng dilakern. Kaya mga bata, di ko nga tiktik. Diyan, di ko dilakern. Ang sabol ni. Ang suman karon. Tiktik. Kung dilakern, diyan no. Papatubo. Bikin na. Satu pun kau, sentral kau. Hah? Sentral. Palit. Satu sunan to ah. Bentar itu.
Lay, corn. Bigyan ako, yung pot ako eh. 1/4. Pila man eh? 50. Pila man. Tapos 50 o 40. Tarwag ng tuwa doon na ron. Paano sinibog bago? Ang ito ko? Nasa doon. Tay. Tungog ka, tay. Mabagas pa, tay. Yan ang sumanta guys, tapurami ah. Okay, kaya kakoy. Guys, tapurami. Oh. Ken! Oh, suman. Dali, Ken! May suman! Bidaya, yan na! Atag tapurami ka, pakaw tapurami, na nangalong kung sanayin ng suman. Di ka masali na, di pa ka munaog. Ay, sayan. Humakin na. Gail! Huwag kwakin na, atag ni Gail. Duhay mo kaya! Koy! Duhay mo kaya! Yan na! Balik kay katatiri ah. Tatiri o ka tapurami. Dali. Dali. Ang sa'yo mong iingon. Dali ito bang. Ang sa'yo mong iingon ni mama. Hindi sa mama nga. Ano ito man ito ah. Ma, dyan suman, ma. Di ko. Hindi ka makaan? Ang hatatiri ka. Kaya Tilia! Keno! Oy, Bilita, dalay suman tiktik. Alita. Oh, Ken. Tagas, Ilya Ken na. Ikaw, tay? To Ilya ka. Sabay mo kuya. Duhain mo. Kaya dawanan eh, ungot man eh. Unja, gawin mo. Ay, Ken, dali, Ilya. Dali, di batang kamay, dali. Dali. Oh, basak. Ito basak. Like Ken. Dugangin mo kaya, karon na taro mahapoy ko, madun naman eh, pamahaw. Sa makabuling ka, samlay ka. Ah,